May hapon mga kiksunan sa desa sa Cebu City. Adun na ko'y hunter explain tungod sa gipahayag ni Magwindel Talibong Jando sa punto por punto oban ni Reverend Father Darwin Bicano. Namatod nga si Brother Sof Grandes nasayop kay nanudlo og God died figurative. Kay ang sakto God died literal. Usa ka na ka palpak ng mga pangatarungan na kining ang ilang gipahayag na nasayop si Brother Sof. Ang ibasa ni Brother Sof Grandes, dokumento itong Father Sofan na ingon God died literal, pero sa ilang pagsabot. Unya, ingon mo nga figurative, wa manudlo si Brother Sof Grandes sa God died figurative. Basta ko wa sa video ni anak. So sana ka tumutumo o pamahayag. Niya, mingon ka Jando nga, ay mo baruganan sa una, supak ka sa God died literal. Nung una ay ano rin eh. Nung una tutol din ako sa God died issue, no? I mean sa God died literal nung una. Pero nang nag-aralan ko, natuklasan ko, tama pala sila. Hindi ako magmamatigas eh. Ako yung tipo na open-minded ako, pag nalaman ko na ako yung nasa mali, magiginig ako. Dati nasa Sabadista ako. Ngayon, nasa Katoliko na ako. Ba't pa na nangyari yun? Kasi hindi ako nagmatigas. Unya, karon uyo na ka. Mas mayo imutong gipadayon. Ay kanimong gibuhat ng Jando, punto por punto, wa ka punto yun. Supak sa dugma, supak sa kamaturan ng imong gipahayag. Asa mo basa nga God died literal sa Biblia? Fundamental sa Katolik dugma. Katekismo mo Katolik dugma. Katekismo Council of Trent. Our Catholic Manual of Religion. Zero ka na Jando. So muna sa punto nga imong gipahayag na usa ka unbiblical and historical ang God died literal. Kaya si Reverend Father Darwin, with due respect, pare mo na. Kaya sa Sirac City, Benjuribic Ama, 21, tahurang ang pare. Pero nung uyon ka sa divine person, died literal, karo mga kayo, birthing sa yupa na. So, kamo Jando, mas mayo nga dawaton ninyo ang tinuod nga panudlo, the divine person cannot die. Kaya suma sa fundamental sa Catholic Dogma, page 36, God is eternal. Dato pa, eternal gini, absolute nga wamag yun, simple presence, God is everywhere, God is immutable, way pagkausap, kung namatay ang divine person, Diyos nung persona, dili na siya eternal. Sa Catechism of the Catholic Church, number 630, the divine person continue to assume both his soul and body. Kung namatay ang Diyos ng persona, di siya kapadayon to assume sa lawas o kalag. Kamita na saktong filosofiya. Muna nga, kining puntuha nga si Father Franz Villegas nga niingon nga kuha naman na sa mga Bible, mga theologians ang God died period. Asa to pa dili ang Iglesia Katolika Romana, theologians lang. Di man yan? Yan ingon bagi siya nga, dili accurate ang only human natures died. Asa to pa Father Franz, sayop si Bishop Moro. Si Bishop Moro, sa kaubispo, ningon mga God died for us, although only his divine, only his human nature died. Berting klaruha mga kiksunan nga, niya si, ang debate na ko, year 2022 sa Plaza Independence Public Debate, EYD versus AMG, Alvin, Tamandok. Uyon siya nga, way problema brad EYD, ang pagkatao lamang ni Kristo namatay, mauna ang baruganan. Sa ito pa, ang mong debate, iyang ipamatutan ang God died literal niya musupak sa dugma iya siyawa niya ngumane proposisyon niya karon iya managi tuyuna ng kumarguan ng pagkatao ng namatay nato pa supak sa lagda sa debate. Unya ningon siya si Brad Windel with due respect kaya daghang mga God died literal sa Mindanao si Juan niya ningon tinuldukan sa CBCP. Itong God died issue sa loob ng CFD at nagkasundo ang National Office na ito'y ating
isubmit sa mga eksperto, lalo na sa Commission on Doctrine and Faith. Sa side nila ni Brad Socrates Fernandez, itong God died issue, namatay ang Diyos figuratively. Pero sa inilabas na pahayag ng CBCP sa Commission on Doctrine and Faith, hindi figurative ang God died issue, kundi literal. Isang obispo nga ningon nga kining gaday doctrine sakto ni. Nabay video o statement nga nagtigom ang mga obispo sa CBCP nga kini gaday doctrine official nga doktrina ngi gagot. Wa di mo agi Santo Papa day ang mga college ug cardinals di judisora muna nga seryosopan iya harana kay amigo sana ni Padre Abi ubang mga pare. So muna nga sa punto dili ang CBCP inyo ra nang gigamit. So mang pangutana nabay dokumento mo, nabay video nga nagtigo mga obispo sa Pilipinas. Nagisgot yan ang gaday doctrine. Baga na. When Jesus died on the cross, ibig sabihin, God died on the cross. Wa ka puntong yun. Muna nga, ikaw Brad Wendell, wa ka kagigdebate sa God died literal, divine person died literal. Mas mayo imo ng pabarugon, ako'y negative. Sere Intila kumanami, Alvin kumanami, Nubem ug si Patrick kumanami. Berting, Ralph, daghang mga lantugi. O daghang mga CFD Davao nga social media nga yung winter may tungod yan pero friendly discussion. So nga debatidor mga Wendell Talibong nga pamatud nga divine person died literal kay matud pa niyo proper subject 468 sa Catechism of the Catholic Church. One mo timan nga si Bishop Bakanin ingon the ultimate subject ang divine person. Tinuod na pero wa magpasabot mo namatay na kay wa tay mabasa sa dugma a divine person died literal asa mabasa na zero mo inyo ra nang panabot. One the ultimate subject ang divine person, the second divine person who is truly God, died in his humanity. Bishop Bacani na, musupak mo. Si Reverend Father Lucas Enoch nag-discuss me o nangutana ko niya nga usa sa branch ni philosophy ang ontology science about being, nga immaterial being ang Diyos, not subject to it. O yun ka pa din. O yun. Nga, musupak ka sa pare. Unang isingi Brad Wendell, wag ka kagig debate ng divine person, komentaryo ka mayo. Unang imuhara na una-una.